Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, may pauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga. Natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya man ang anak sa panday? Di ba si Maria man ang iyang inahan? Nga iyang mga igsuon sila Santiago, si Jose, si Simon, o si Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niya mga igsuong babae? Di man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya. Umiingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod bisan diin. Gawa sa lungsod, nga iyang gipuy-an. Ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mahimog daghang milagro didto, kaya wala man sila ipagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang igsuon kapistahan karon sa St. Joseph the Worker, San Jose, nga mamumuo. No? Dili ba siya anak sa panday? Kini ang komento at dungog karon sa Ebanghelyo. Kani paila, no, napakita sa ubos nga pagtamod, pagtan-aw sa mga tao, no, sa trabaho ba nga gitawag na itong sama sa panday, murabag ka, trabaho ba nga kinamot pa. No? Alang kanila si Jesus dili mahimong ingon nga sa iyang giingon nga siya kung ang iyang amahan usa lamang kapanday. Walay kaalam o hebalo magagikan sa usa kamaong kaliwatan. Mas laom nga pamalandong napakita hinuon nga sa pagpili sa usa ka panday isip iyang amahan sa yuta, gibayaw ni Jesus kini kakahimtang kagipadayag ang dignidad sa matilod-anon nga ubos sa yuta nga pagtrabaho. Ingon nga kalibutan nga nagpasidungog sa mga mamumuo sa kalibutan, ang simbahan nagpasidungog sa yado nga panday nga San Jose nga nagrepresentar kaniya. Ingon nga modelo sa pagtuo sa Kristyanong kinabuhi. Kung bahin sa trabaho, daghang nangitag usa ka dakong sweldo o gamay ra nga
di kinahanglang physical nga pagpaningkamot. Ang magkahana sa pag-isip, di ko sinira nga mas hinungdanon kaysa itawag ito physical o sa kusog ba. Hard labor. Gituan ang mga tao nga naa nga nagtrabaho sa diha nga gitawag nga physical labor, no? Manual labor. Nga kung ikaw, no, gihukman kanila nga ikaw kulang sa salabutan o kahanas. Bisan pa ni ina, dili nato ikalimod na kung wala ang hugaw, wala ning mga trabaho ingon ni ini nga gibuhat sa mga mag-uuma, sama sa mag-uuma, yung mga trabahante sa assembly line, sa mga panday, mga tubero, mga kanang tigkalot sa yuta, uban pa. Kada adlaw, ang atong kalibutan dili gayud magalihok kung wa ni sila. Ang matang matampo nga trabaho, usa ka hinungdanon gyud nga bahin nga nagsalig o nagdugtong sa makalihukan sa katawhan. Adunay dungog og dignidad ang pagkasimple o pagkaubos nga buluhaton. Nabatian ako ang usa ka istorya, no? Tulo ka lalaki nga nagtrabaho sa usa ka construction site. So dihang gipangutana kung unsay iyang gibuhat. Ako na trabahante mingon, nagkalot ako sa yuta ala sa pundasyon, kapoy kayo. Ikaduha, mitubag, nagadawat, may trabaho ko, kaya makadawat ako, inadlaw nga suhol alang sa ipalit, ipagkaon sa alang sa akong pamilya. Pagkatulo biingon, nagtrabaho ako, nagtabang ko sa pagtukod o sa katedral balay sa Dios. May son, kung nasabtan sa usa, unsang efekto sa atong gibuhat, sa atong trabaho, aduna kini bag-o ng kahulugan. Maghatag kini kaniya o kanato dugang pa mga kusog ba, kaikag ba, basta atong motivation, incentives, o dugang pa ka, mura bag mabungahon kayo ta eager ta, motivated kita, especially with the love of God. Ang kamihungdanon sa mataggamay nga buluhaton, mao naghatag sa ubos nga mumuo sa magbati nga sa importante usab sa lalaw sa mga butang o sa iyahang mga ilahatan usa ka paagi nga adunay kahulugan. Si San Jose, tingali wala pagkaunahuna nga pagkaordinaryo nga panday, maghimo lang niya sa iyang trabaho ba, simple kayo, mahimo di ay siyang modelo sa mamumuo. Siya unya usa ka inspirasyon alang sa tanan nga yano og ubos nga mamumuo nga nagpadayon sa ilang adlaw-adlaw nga buluhaton uban nga dili matalog nga pagtuo sa Dios. Pamalulungi kini sa imong adlaw-adlaw nga trabaho, imo ba kining gibuhat alang simaya sa Dios o pag-alaga sa katawhan? Is it a labor of love? Magampo kita. O Diyos, magbuhat sa tanang mga butang. Ipakadaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayod ang tao. Itugot ka maluluyon nga mahingpit unta namo. Pinaagi sa panig-ingnan sa panlaban ni Senyor San Jose ang mga buhat nga imong gisugo o makadangat namo ang ganti nga imong gisaad. Ug mamamere, asawa ni si Jose, ang mumuo, iampo mo kami. Mulangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.